Majong buntag na tangtanan guys. Padong may magkaos og tubig. Magkaos may kay grabe nagazeng luuza sa mga flowers. May uwan-uwan dari. Halak si Andaya ni sunod. Pas kibuloy. Sunod-sunuron jud ha. Daya sus. Porma. Grabe nang bekaras init. Summer na sa daris Bohol. Idas enjoy guys, wala ning bekat ag-init. Dari sama kay grabe mga jeng ka init. Tumagaw sa tabay to. Ang laga. Kasukas ko guys, limutan ng kadyo, alimuot na jud dari guys, misig sa jud pang buntag alimuot. So, grabe mga jeng inita kaadyo na sa nabaw eh. Ang dali aragod mga hinog ag humayo garong kuana. Grabe man jeng bekaras init. Tidak dari luguat dyan kaya na kumay. Yan na. Shhh! Daya! Talinga dali! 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 Purma, di maglakaw dito, di maglakaw, ha? Ay, sunod ni Gail. Sunod ni mo ya. Sunod ni. Sunod. Ha? Kapadet? Tinaw ko ba? Oo, labang kay tinaw pa guys na. Upay daghaning sahod. Upay daghaning kabo. So kami sa mga kabo ron. Kuya, Sinipisi guys, kita ibutang rin kabo. Dami magandang kabo kay dali na puno. Tag water ang natay tubig ng CR. Bubuan itong mga buwak ng padir. Story time sa ta guys. Party na ning kanang naay atabadza. Kaning atabadza guys. Grabe na gani kakaraan kaadyo. Kay ag nagama na ni pa mga lulu. Kalululuhan ba. Ja, pila na yung edad ron. 35 na. So grabe gajig kadyo ka. Daka gajid o pakinabang ning kuana ba. Atabadza na mo daring nagmanje. Ning lugar kay imagine hanto drone na pa ni si jay tubig pero naji panahon guys nga grabe na gajang bekara mahudtan si jagkuan na tubig mga kuanan ba mamadhan kay naijang tubudan ha grabe ra man hinaya unja panahon sa timbekad sa init awa na hubas kay ug asa man lagi panubekad ag init ganahan man pud ang mga tawo magsikaos kay pamubo lagi ang taon pares mga tanom kami di ay sa jugo jud mi pangikaos kay among ipangbubo sa among mga tanom kami na sang mga buwak kay wa na ngagting ng mga buwak kagagi unja kaning atabadza grabe jud bilib jud ko daning atabadza kay daghan jud daning kanang naay nakinabang labi na dahil mga namudyo daring napita grabe gid kadali sa panahon guys no kay sa una ako pa man dani mo sugo-sugo ni mother nga magkaos dani maglaba kami do sa magwang ani maglaba sa una labi na adlong sabado sa may estudyante lagi kada sabado maglaba gid mi sa magwang danhi ani man maglaba dai kay deu magamang bayad danis una diya ka na magibadan karon las nanay di man amaog ang magibadan sa una deo-deo mi dani sa tabay sa una nagpudyo mo nang anhi mi dani maglabahanan mong grabe ka mang memory daning ko ana guys kaning atabadza nahagbeng na gid ko dani guys daning atabadza pasalamat tugos Ginoo kay kamaok mulangoy kay na may panahon dani guys nga mapuno-puno ni sa labi nagting uwan bitaw grabe daghan nagtubig oy karon kay ning hubas-hubas man kay bukad mag-init pero puhon umuuwan na ni amo daghan na nig balik ikot na sila sa tubig uban-uban bus andayag sa kibuloy kaduha na lang ko an hakot mo na nindot nga exercise ini kabuntag hakot tubig yes no dapat sa ka ha dapat sa kasang ibubog ng ko an kinsan pagka ba laro mo libad lagi mga kantinir Kadi bubu ko. Kare bubu. Bubu atos kuan, atos kami lakon. Karira.
Kaya lang sabon ng balit, iliguan na ya. Okay. So, maghakot sa may tubig. Dali. Agsanday, murag bata. Hala. Utot mo lagi. Ang sanila sa grabe ko. Utot. Kauna mo, Kim. Sanday siya. Pagtanaw na, agyanan ha. Kasi may manak. Daya. Ikaw, sunod, Kim, ikaw. Tanaw mo sa cellphone, murag bata. Ikaw na. Cute ka, go. Wala akong bati. Ya. Ano na ginjil? Yan, nagminzi ka. Hanawa. Hakot ng tubig. Yes, no. Ano, nagminzi. Hakot ng tubig. Pangkay. Ano ka-cute, tanawas anday og si Kimi. Nagsunod. Nagsunod tawad pas andayan ni Ja. Biyos na. Dengan tu jang Kim. Uy, katawi grabe pud mo. Uy. Eh, Pahoy ka na yung kabaw patil. uy saya. Ano ka? Kau na dyan. Pamubo ni tasa. Pamubo ni. Patubo pa ganina. Ang kaya gala. Ang kupaling tayo ba? Tiyaw. Bitag siro ko. Haro paninta. So na, pagtanan mo agianan ha. Pagtanan mo agianan kasi si Bakog na mananap. Ano sila una na. Kadung singat man gani ko. Kadung singat man gani ko nga sagsija. Kadung singat man gani ko sagsija apa paninta. Suod diha. Ha? Ikaw pag paninta. Nga gani haraman mo balik-balik. Kami dyan pa maka-exercise, no? Buntag ba? Ano ba sige magpanghimuta? Tara na. Wala na to. Bugat na ila, ha? Gawa ka container. Tag-usar ang tagab. Ras. Ha? Niragani kayo. Hindi mo man dingking. Oh. Tag-usar, ha? Kana. Sa dumigaws kayo, lubong tinaw pa. Agsuyod sa tabay. Kalubog ba kayo? Daghanay mo kaos. Malibog kayo. Bundak-bundak mo sa mga kabo. Diyan tayo bundak. Diyan tayo bundak-bundak ng mga kabo. Kung malubog. Abot na gazet ang mga person. Hinay. Swekin-kin mo ay nagdiga mo. Dengan swekin-kin. Oh, hukas ko na. Kumatiyot. Swekin-kin mo ay nagdiga mo. Terbunga di sini. Ito ni buwak. Ang bubuon siya. Sa bubu agam mga buwak. Kaya gina. Pa sa mga buwak guys. Lahit ka gapon na ingano. Kababa ba? Ato na yung tukanan. Magbarag na ko. Lian nila ka, day? Hadi mo. Ikaw sa me. Si Kuya Kim hindi. Oh, bigyan mo sa kin-kin. Hira ka? Ano ka? Okay. Isa to. Panilong sa mga kaplawiran kay grabe na kasang inita. Ang iba na gamating. Lakaw na, una. Dali. Hamas. Hamag isa ka gamay. Ito ito. Una dyan sa daya. Gukod na, gukod. Gukod na mga kadugihan. Gamatoy. Ay, kasi wala yung mukujug ya. Kalinga o dyan. Basta na tayo mga alaga, guys, na ban-uban man. Gukod sila ba? Dagan, dagan. Dali. Dagan. Kuma. Ngayon ako tayo natag tubig.
Guys, ang hinakot ang ibuubos ang mga buwak. Niluoy ng taon-taon mga buwak. Yan itong pandungan. Luoy. Agting na ang mga agti na po init. Kaya kita asog kamoy. Buyag. Bot. Ha? Ay di ka bot. Piling mo hukas-hukas. Nunura na kasi pagkagamaya. Ah, anda ya? Daya! Dali! Dali! Ang laagan. Sige, mabugnuan. Ganyan mo diha iroron. Dali! Ayun si Daya. Daya! Dali ba? Dali! Lagan eh. Lagan ka zud. Alam ko lagi. Mas kamas man. Ako may tigkabo. Libo. Tesa. Ligoon ka. Kaya ron naman ni mahong mukloy. Ano yung nera kita dubig? Tapos gamatoy. Ikaw sunod ron. Sunod ron. Gamating. Nakulabakan na ya. Untuk lakaw. Di banguwag ha? Na. Parang lami as ligo ni Andaya, oy. Guys. Patay ko ran. Ano pa? Utot. Ngutot ka, Daya? Pala utot man. Sa mga pala utot na mas Andaya. Dayang pala utot. Agtiil pa. Kanay sa mga kostiil ba? Gingi. Iba sinagdag handa nag... Ha? Sinagdag na yung mga kuto. Kanang na ay kato. Ligo time. Ligo time. Naghinagtakman. Gitugnaw. Tugnaw ka no. Tana, dali. Uliin pa. Wala na nagamay nila lang. Kala ko. Paligo. Kuha ng tubig. Una nag mga laki. Mga laki. Kumbate boys. Ano mga kuyas. Nasaan taguan yung mga buwak. Kaya rin nita kazo. Luoy. Luoy naman yung mga buwakan eh. Basta ingaron gadget ting init. Man kainom mong tubig. Agas pag ripo. May problema. Bubuan sa mo kanunay. Saka may agas-agas sa tang ripo. Maso pa ihi. Ha? Hay basa. Ag. Sige isa ng kuan. Panda. Jamog ikan na sa atop. Ang jamog ikan sa atop. Buwi na rin sa mga kuan na. Ato na po mistobod magkaos. Yes. Pang kuanay. Pang sabaways din ng ag. Hinlo pod. Kime, jag na house dia dara ta, dali. Kinkin. Dara. Dagan na gamay baji. Dali. Ganyan like sana karon lahi na pagsanina. Ta. Dali. Hinlo na ka dari eh. Bati dong. Kung tay tubig dong. Bati lang. Yan na imong tubo dari guys sa Karangi. Kita naman mo dali sa mga kausanan. Para pang sa baway ba? Okay, puno na. Ya. Salami guys. Muli na ang mga person. Di na maputot. Practice game. Oy, si. Paghinay. Nahiwi na siya. Paghinay. Gusto isang galon. Ito. Lambing ka po, malagbag at lambing. Magitik ko. Klaro ni. Kagwangan ni. Oh.
Gitik wag kay bang natay da. Pastor Kimi. Kagas na isang galon. Pastor. Pas anak isang galon no. Balik man, bisa to sa hamas ko kay. Paway sa mindara kay sila mas mangga. Kay grabe, kasang angat ka Kim. Hindi na kaya among sugbaag manok. Pero muli ano dyan kapoy. Saan sa? Ang sugbaag manok inday. Subuhan ko na kapapagmanok, be. Unsa ka? Pilinlan. Ay, pasilin lang. Dali na. May una na. Pag-abril. Ugay na sa Ken sa mga nangi-ngi. Good na.